Gi ka na para sa Canada. Uy, para sa ganyan cellphone bigyan nag-ring man eh. Ano ba niya? Asa? Ayun mo man ron. Malabi ma. Malabi ma. Mothers. Di aghatin mo si Makakairang pinapanayin nito. Ha? Isa man. Wak-wak naman na. Ha? May kwan. Guys, namata na ni Lexi guys dia. Nagsilpon na siya. Morning. Morning Mama Aisa. Morning Mama. Mama Julie. So guys, madung buntag ka ng napalay mi darila ka. Ate Flor de Lisa. Dog mo gabiin dyan nagigakos mi kay tugnaw no? Tugnaw ka? Pero nag-burn out mong pagka alas 3 man to guys nag-burn out. Anja mag-prepare na pud mi ron mamahaw na pud Miss Chris ni Lexi Ann kay magkuan mi kanang mo biyahe na pud mi ato Alicia. No, biyahe na Alicia nun. Love man na lula. Love man na ni Mama Lubi. No, uli mami Cebu, no. Magbakasyon na ko kag Cebu. Di man ka mapudyo dito. Mula Agra ba? Sugot ka. Maglaag ra, nya mobalik ra pud ta. Gani. Mobalik ra pud ta sa Alicia ba? Arong mo tan-aw ra ka dito sa among dagat ba? Sa Cebu. Mauban man si Mama Tiri. Mauban ka. Ay, nag-uli na ho. Mauban si Mama Tiri. Mauban si Aisa. Jadi pagkauban. Asa man ka? Adto na mong dito, magkuara na, maglag-lag na dito sa Oslo, mananaw Willy Shark. Hindi ka mo dito. Adto na naman ka sa Alicia maligo ha. Or maligo ka dan eh. Alicia ka maligo. Nahay ninyo guys, sa Miss Trixie Andare, magawas dito na ba ko sa duka ko ning bakon guys kay. Ini malag ko gatas dyan yung kaon ko oats kay pila ko kadlaw na kalibang. My god, sakit na dahang tagiliran ko nakalibang. Kasi magbiyahe ko guys, di man ko makalibang ka ng dugay sa oras bitaw magkuan. Isa guys, napo ko yung mga napinding vlog sa mong pagpanuroy. Matangi lang po ninyo guys, kuan ka ng daw po itong memories ba sa vlog. Para pong i-upload kay parang na ko yung memories po sa pag suroy. Pasalamat si kay ko ni Ma'am Jean sa tanan kay nakaabot jud ko sa mga lugar bitaw nga wa pa siya naadto eh. Dadaan ta ko nila og kanang Davao kay mato sila Davao. Malagi na busy ko kay daghang amo maabot na po si Cristelo graduate karon bit sa 14 Puhon. So guys, mahaw na mi Lexi kay mo ato na mi og Alicia. Guys, mahaw na tala lang nami kay kuanti danggit. Na danggit. Diyan sa nang usa. Bangus. Bangus. Nay German France. Asa? France. Pranks. Dita kay ruwas. Hotdog nga daggo kaso tagas gitu nga laman ni ate. Kay among hang apo. Salamat sa ni ate yung ni BBM dia kay ka nagamuhang apo. Apo nga kulot, ang kulot ra ba jud kuno kay hindi kulot ba siya oh. Kuan kuno di na Bantay na lang siya kay kulot po sa kiyang tapo. kuan tawag dito. Tupakon ba kanang sa Bras Bisaya. Sa Bisaya ng kanang tupakon ba sa Tagalog kanang Puton. oh, sa puton. So tinuod na kay siya oh. Taong nga kapot. Itong tuko. Pero kay masod nagsilupin ng sako.
Pugong-pugong ra. Pero sa puton dyan yung mga kulot dyan na. Bawo nga nung tinood man dyan po di ay. Kay, kani oh. Sa puton man yung kulot to. Bitaw lablab mo na namo na among kulot. Init pa. Ikuan na, ikuan sa nang imuhang kanon ba? Nga na sa. Na. Tara, ay guys, kanang padung nami mo. Uli na Bye-bye. pwede Amin guys. Lixian. Bye-bye. Bye. Kay mo, kuha na po mo si Lixie, kay gimingaw na sa nanay. Timo. Sige, nagpanawag si nanay nga, asa rami. Nalit na gamong uli. Te, salamat ka, te. Di na ko mahatag. Adyaw na kay, Init na ba di? kuha na. Ay, kami uli nami. Nalay pangluoran. Salamat, ati. Love you. Bye, BBM. Bye-bye. Kung ano mo ko naghagi mo, no? Wala. Nauwa ko paghag ni Ma'am Ruby guys kay ni mo harabag kong piot-piot. Hala, ingan si Jaga. Tiguang na kuno ko sa video, pero gapa ko sa personal. Correct ka dyan. Salamat sa imong pag gwapa Admire. Salamat ate. Love you. Love you. Love you too. Balik-balik Ma'am Ruby. Pohon. Ay, di na ni mo hatag. Adyaw na te. Salamat te. Tanda akong bibing ka diya. Tanda akong bibing ka. Tulong sa mga buwang. Mutawid na ni. Munisip ko no. Di, mangita tag bus stop. Kada mo stop ba ang bus? Makasakay. Gahuwat pa mi uguan kana na ini agi nga series kuan man. Mabini ubay. Simpleng buhay. Si Edwin Gaga. Tuloy ka. Balik to diri sa merkado gagamitin na ako magluto ko pansit, ha? Wala, okay na na. Pila tanan be? Sa 20 rati. Hindi si dari sa merkado kay namalit lagi bidaan og among palit among lutuon para ugma. Alam mo graduate na day kaliksi o na imong pangbutang say nag-graduate nimo. Unsa sang ipalitan og chinilas kay ang sapatos na tuklap na. Natuklap lagi ang sapatos. Alam mo ipalitan og chinilas nga para tuhon. Mga taguan 100. Di na mo sakay na ta. So di ana malit ko kuan na imong jacket tiksian. Kaya nagsakay na tayo mag-isip ta. So sakay na mi og habal-habal. Kuan guys karang habal-habal. Ayun yanan pa dun sa kuan habal-habal. Kira na mo. Ako ikaw ba nga bata? Sa family house ni Ariston Burato. Mother. Ay, wala mas patay diha. Pan pa ko pagaling ako asa dapit lungsod. Nakaw na tas matay diri oh. Asa man. Okay, salamat. Ay nang sa mga lang. Ha, Mapatabang ko nimo. saman. Di sa kana paulag si Bogdi.
Kama kapag hinlo. Ay, di mga panghinlo. Hala, ni buwak na lagi si Jo. Saan ka na pagtanong? Ngam lay, agka tiwani na mauti dapat ni sila tiba tanga mo pagkatada nga ana mo Christmas tree. Para to sa mga tay. Saan mo na pagtanong? Bawo ara man nang wala kay abi ko kuan ni garlic and na muwak ban. Karan na Nag-ikutir gin sa di mo pagbutanong. karan na lagi na angin ni pagkatada di nga ni. Mangingutan na kung nanigin sa nakiganahan ko. Nang, kamusta nang? Dali nang. Uy, man amin. Hamas. Umana lang yun ha. Marubi. Sinta. Ay. Si. Sila Felix ay labi mo nga mo kiss. Daw ang video ni. Kiss. Asa man kiss kani? Lala, otro. Kiss. Liksi uy, oh, kiss lang. Sus. Dito po din. Ang palangga na ko ni oh. Liksi. Love you Liksi ko no. So guys, na ako dari guys, na tingnan nagatong. Wala na ang tuon na. Gasat tinag. Nung Uy, nalami na itong bahay na. Kaya gato, ulit ka tiri. dato nga sang dato buhay ko ang mga times. Gato ay luto. Salamat kung tiri kay. Maning ka ba ni sa tiduli ma? Dalahan kay nga ni pulor ter. Heaven. Kuan na lang. Blue Heaven. Kuan ba? Kanang blamdag mga linas mata. Cream. Ay, mura cream. Mura sila ka ng green na light ba? Daghan ng light green. Ay, sige kisses ah. Uy, sige. Doon sa aking kuhan sa itong bag. Nay, nangita ko galingan dito sa merkado na iwa man. Ilalay din nga lagi. Na dito mo galing. Sabot ha. Makuris-kuris dani, makriso. Hindi na mo kuris-kuris ha. Hindi mo siya magdako naman sina. Magluto. Mukuros-kuros ba rin na si Jan nga. Mukuros-kuros ba rin na si Jan. Skila naman eh. Si Jan ti man eh. Bag ang pansitin. Amacho. Lagi na nga rapod ko kuwara ba di mo pansit ka. Gahas sa ruso. O makuris-kuris, makriso ha. Ang bayan, na. Pagaling lagi ko na asa dapit. Ilalay din lagi. Oo, di magpagaling ko no rin. At si Liksi kinatukla pag yung sapatos. Ano naman si Sam? Mangita di sapatos saan namin sa ukay ng tanah. Nakabli na dito. Nagbihan din na. Atay. Nagigla na mga. Ilalay mamaropi. Hindi mo din. Nagigla na mga din. Ang ihapit na palit ko sila sa merkado eh. Hindi ko palit mo si Sam. Alam mo ni palit. Tanga naman. Mamagkaan na po ma. Tuto na dyan. Kisa mo na kasi te. Ang sa mata ng dalain. Ah, nang gipalit dito sa Maribuhok. Ginaghan kay. Day. Bingka. Di oy, dito sa Maribuhok na. Maribuhok. Ay, im na. Kayo im. Kay gipada sa Cebu ba? Ha? Agka na nga sa ahan nang gikuan dera na do ka mo nabili na yung kay para nimo na ya. Asa man ni budbud? Duha ra magana mo nabili kay mo gipang bahaw. Di oy. Masig matak dan tara mo. Wait na tayo. So guys, ang gida dari bibingka day guys kay iguraw kuning kaon dari gabi aw ganyan buntag di ang gikinitatan. O gamon sa hapon gipang kay di ipada ba hina sa Cebu na. Ipada sa Cebu ba kay nas na nana. Wala sa tibo? O kang nana pada. Bukar sa flexi ka pwede. Lagi. Ato bata para sa duwa. Ajo kay atong lamisa nanay buwak ma. Dato man sa buwak na sala. Kuanta ka ng lipay-lipay po tagdi mga buwak ba? Kasi ka mamarabi. Ha? Ay ko na kasi ka mamarabi. Gwapa ko? Hulo salamat. Gwapa day ko. Ajog luhag. Dukot man din. Gwapa kuno ko. Gwapa ko. Kisi ko na Tamita mamarabi. Wala. Kita ko ni no. No, ayaw mama dito. Aja kay wa man tay pasalubong nimo kay di araman paan di ah. Da sa kuan nay pasalubong si Gimis. Guys, so di lagi sa ganahan nga mag-celebrate. O di mag-celebrate gyapon mi kay pasalamat ba pero kuan na gud guys mag Ha, walang pira? Di. Kaso kayo mo. Kwarta kayo na. Kaya di mo tama. Kani, kagani. Pasalamat ratas. Di tay pasalamat ratas Ginoo. Hapon na, diyan mo mag-birthday na. Kay hapon na. Igulang na. Mudto pa man ron. Tigwa ngayon di mo kuan. Handa nga magpasalamat sa Ginoo abot pa kanang idara. Pila di edad day? Salamat kay abot na. Day pila di edad imo? Salamat tay pila di mo edad day? 77. Ako lagi 76. Ikaw mo kuslit na ni? Diksian? Guys, na sila ikuan guys. Kasi nagluto na ni. Na sila ikuan guys. Atay sa kuan. Mamaalit sa kulo nagluto. So, di alam mo kung sa muhang alaya ni sa tayo.
Diyan gihatod si tatay deres dujanan. Sweet ka na silang duha guys na. Hapon ba? Pagkabsin ugma. Oo. Pagkabsin naman sila. Diyan maka Paglugat ko ba? Mano ka nga, nakay kasunod doon. A few moments later. kawan ko ni manang magpagaling. Magpagaling miog ka ng pilit. Kay way. Arang kainit dari dia. Wa pa ko nag-ilis guys kay kuan, wakoy mga bulingan nagang sinina. Juga ni mga Pilipino no kay mga bright jud ba. Nawa oh. Ang usaw man na pagtantang jara tanawon. Isay-gisda na nga katong bibingka nga murag mic. Wala. Na Gamay murag. naman ni mo ni. Jadi di init. Ni man. So mga ang taksanan ka ng mga lata sa kuan, tinapa, itungtong ra siya. So nga ni guys ag maggaling ja. Salamat kadto murag di jud ni sa pino kadto di pares ang gibo sa Cebu nga pino siya sa nga tanan kay kanang gikan na bitaw sa murag siya flower ba ana. Lang giban si manang guys. Kay nanguan mi pagaling mi og pilit. Diyan namunit pa jud mig mga buwak ng mga wildflower man gud ni. So ganahan jud ko dani kay nakita lagi na dito sa Alejandra ba. Diyan guys, pagkuha nagpagaling ni dito ko diri sa lungsod kay nagpahimuli ko daning cake ni Tatay Ariston. Salamat ni kadto sa nag-sponsor daning cake si Ma'am Ginaida. Ja Ma'am Ginaida maramad siya kagamay kay sakto ra man hinumpod ni kay kuan kanang wa na jud say dako mora jud ni si kagamian pareho ra jud ang mga size. Ja daghang salamat sa imong sponsor sa cake Tatay. Puro nga ara ka sa gagamayan no dako-dako no wa no. Na kitang mulo nga halina. Ngayon ra sa pareho ra sa kagdagko away dagko man. Bili ko. Puro nga ni. Dito po ba? Diyan guys, pag abot na ka nag paitugik kay diretso na kada sa mong kasagingan kay manguha na po dali saging kay magready lagi po kog moron kay mo nahayang kuan dali guys moron ja pansit ja. Aboton ra man ang mga sagong dali kay mura man ja ganahan jud daghang saging kay mo lang daghang kadto order nagsuman dito sa Cebu. So karon guys magdaob na ta dali kay atinan ni siyang kuanan kanang hawbon ni ating dahon sa saging. So busy jud kadto ko guys kay mo lagi nagmudi ko dali family house ara jud daghang ka busy. So guys, habang nagsiga ko dali guys, napud si Eliana, hang gisugo po ni siya og pakuha og lighter. So masugo si Eliana. So kada din kabutan ni Eliana, kailangan mo din masugo po ni siya kay aron mo makahibaw po ja. Wala guys mag hawb sa ta, di ba jud lali maghawb kay pasok-pasok ba ja pud ta. So kailangan jud natin ning buhaton kay aron lang makatilaw po sila sa hang moron. Jaro makatilaw po si Floramis hang moron guys ba. Ja lahi ra jud dari magkuan guys, magpagaling kay di jud kadto pino ag atuhang kuan kanang rice flour. O glutinous flour. Diyan guys, dari ko sa kusina mag kuan guys kay lisod po datos gawas man ang dahil lamang ko mag hiwa na niya hang dahon sa saging. Wow, very good kay si Alexi ay. So tanawa guys ha, very good kay si Alexi ha. Nanilhig. Nanilhig si Zao. Wala siya subuha pero nanilhig na. Hello? Wow, very good kay si Alexi guys. Wala siya subuha pero nanilhig. Nanilhig siya guys na. Diyan kay busy lagi dari guys kay naikuan. Hala. Uy. Namalong. Pagwala ko kay ana. Musta man kalong? Uy, musta man ka? Ka wala sila guys narang kabisi kay nagpa trabaho des. Diri dari. Nagamong ko ano ga. Nilhig oh. Di ang asawa na ani. Oh, very good ka na sa una nilhig oh. Ay, very good ang bata. Very good na. Ada ata ning ipay na ni Biboy abo. Magtrapo ra taan dya. So, habang busy ko dali guys, nabantajan na siya nga nag-kuan. Nabantajan siya na nga nanilhig. So, ang buhay ka ni kuan. Ito, yan na dili ka, maghimo kag kuan yan ah.
So, ano isang i-prepare guys kay nagkakado kong mga buhat na naghilo kami na rin dyan kay abog-abog kay nagpatrabaho lang stiri. So guys, ato na nimbuntan nitang lubi kay ron makudkud na ni. Dya lubi dari sa buhol guys, grabing kalisod. So kanay pinalit pud ni. Dya di pare sa sibungan nga nirek na mga lubi didto. Dya guys, sana po ni siyang i-ready hanin kudkuron kay naghumanang kudkudan ni magluto na pag og panihapon kay alas 4:30 na. So unsa ra po na nito wason og makaluto na ko panihapon. Namo koy lutuonon guys kay namo koy gipalit nga karne gamay nga isa gulay pansit halang magbawasan na halang butangan og miswan. Dya naman sila mga sikwa dari guys, malayahang ibutang. Dya butangan ha gamay nga repolyo kay namo koy repolyo nga gipalit. So nagpaspas ko dari kudkud kay malagi na lazo ka jug kudkuran was aysa. Dya guys, dya giluto na nga sinabawan nga kuan. Patula, may repolyo. Tapos ay karne gamay na. Na may green. Na pay White, ala sayang. atay na. Muna man atay. Diyo sayang tiri na may kana lang baboy ra tir. Bang. Di man ha, okay ra na bisag daw sa sibuyas, green. Di pwede. Hindi pa may green. So kaon na liksian kay tabang na ba. Atay pa na. Tabang na ba na si Jagko ng panghinlo. Nilhig na sa mga sugua. Nilhig na siya guys mga sugua. So guys, dahil nagluto dari sa kuan guys, kahoy na. Kailangan hinira sa gado. Luto na ang chocolate. Kanina naman puti awa. So mag-over time ko ron guys. Overtime magputos. So dito makapagkuhan diri. Kinigabidyo kining mga silinyan diri. Gaat bangay. So diyan na guys. Naluto na ang chocolate. Saan aram ko? Kaya kari at kuhan na nagkuhan siya sa gawa sa isang batir. Batir man na siya sa. Tanong ko mas manahilin kay hindi akong negosyo dali. Sige guys, hani ipatanaw si Manang kay ganahali kung siya makahibawon sa hani sige bus Uber kay saba ali kaso dari sa mga family house na tanaw TV na nagpatugtog mo nang alam yung bus Uber basta lang gipakitas man ang hilin nga ansa ni pagbuhat na ilubid-lubid ra man nga naman. So dali ra jud adun decision sa ganahan lay kuno pug mga apo dani nga muron ja halap nang patilawon lagi mo nang naghimo kong ingani guys karon katilaw po sila sang giluto dani ja. Ari lay pud si Florami ugma ja malagi pang merinda ja. See you in my next vlog guys. Tanaw na po ninyo ang birthday ni tatay kay malagi nagprepare lagi ko dani ja. Daghang kanong salamat.